How's my pinaksyo? Kani pinaksyo lami kani ka yung pinahulom-hulom gyud ba? Kana malaka ni bitaw. Oh, wala na, mga lagas na. Yan mga tao na willing kay mutabang. Ang problema, ang itabang nga ba? Ano ba? The willingness na Pero, ang imong madunit kung walang-wala ka, di ba? Sa lakto na istorya, lisod kayo mutabang ko, ikaw mismo tabangunon. Nagkagubotanan may gala sa BPI karong adlaw. Pero kami nga zero balance giver. Wami mataranta, zero balance adi. Wala na, muna yung giingon nga after December, wa na'y tao. May lang yung taog December. Pag wala na ang December, January na, wa na'y tao. Wala may baligya. Wa na'y baligya, hurot na. Ay. Last mo nang, last no? Nalaog ang amo pilatoy ako prediction 3 mil imo ha. Pila mo? 6 mil ako 3 mil og ang final ang nabayaran tanan. So for this year ang buhaton nako day every matag human og vlog natay pa prices bahalag mga karaan nga gamit nako or kuan bag-o. So kung mo comment mo below ako na yatag sa iyo may nalang naa kay sa wagid. Good morning, what's up mga Bitocon? Welcome to my first vlog in 2023. But si Mrs. sayo sa Mulacao kasi syempre balik January tingbayad na sad sa mga angay bayro nun. Hey! Welcome to the real world. So itry na ako nga bro karon ko nakabalik og kanang ingani nga vlog nga wala lang chika-chika lang. Today ingani gid akong dagway. Basta ka na nara ko sa balay na paborito nga t-shirt ano gitay paborito nga t-shirt no kana bitong hugaw na kayo medyo na nagisi ana bago lang ko nagluto sa akong breakfast sayo mo ko nakamatalon okay yan red rice taraw okay so ang akong buhaton today kinilakaw man si Mrs. Ang iyar yung wish usahay kaya wala man may katabang, wala may katabang. Kami rin ni Mrs. akong tulo ka anak, so wala may katabang. So muna ang kasagara ang kami amutan hugas plato, tanan, taburag online rata akong mga anak. So karon, ako may nabilin sa balay, ako yung manghinlo diri. Tanawon na to. Christmas tree, hiposon, labonon, grabe kadaghan. Napay mga sapatos sa akong anak ng priting hugawa. Okay? So many things to do. I don't know lang kung magganahan pa ko man laba kay murag ulan-ulan man. Yes. My new bike. Palaw ni Cariber. Fortus ang iyang brand. Medyo okay na siya. 10,000 ang baligya. Naka-promo. So murag dugi-dugi na waka-vlog sa balay. Kung tanaw ninyo, ako nga iro na dito. Pagkapon na siminto. Burang sa tunaan sa baboy. Sige ulan. Ang akong ko ano nagilo-yilo na. Nagilo-yilo na kay sige kabasa way ulan-ulan. Problema man laba ba ko karon? Ngawa may abor ninit naman. Manlaba ta tuo mo. Manlaba. Uy napre ko isa ka trabaho. Ha. Mga salin-salin sa Christmas party pa ni. So ako lang ning gutad-gutaron then ni mo og lechon paksiw. Okay? Kung utana mo unsi akong gipalit para sa Pasko sa moto mong diliwa ko ni gasto ang ako lang napalit kanira bag-o nga microwave oven ginabuslot na to akong microwave oven mura na akong gipalit para sa akong galingon sa Christmas kani shout out ko diya kang boss Miguel Chong among presidente sa Lions Club ug sa MCJ Tracking kana iyan ang pabono sa akong hosting. Salamat sa mga pabonus. And this year di ay mubalik na ko sa akong podcast, sa akong vlog kay
Balik na po ako major sponsor. Biramax. Ha! Lindot kayo. Biramax Adult Coffee. Bit-bit mo permiani kay mapalaban mo pa. Talagang sa ko'y nadawatan ng mga regalo, ng mga kape-kape. Yan, dami. Na ako'y gamay o yang papa, yang anak. Nagay ko'y mga coffee. Yan, ipang-sindan ko mga kape. Yan, kape. Napakape. Medyo kuhan naman ko sa kape. Okay? And, tantaran, ang labonon. Yan. Loyal sa asawa. Kasi gusto ka Yan. Magulong sa tagputi, di ba? Muni ang utok. Ayan ang utok ko. Dami kayo ba? Okay, ang alka-simple. Okay. Haha. Lensyong paksiw, baby. Then my daughter is here. The Lion King. Roar. Gutom siya. Online raman ka, di ba? Online. So, moro na. Doon na yun na pagpili-pili og sudan. You have your favorite gulay last night. Longganisa rin. Okay. You love to eat, di ba? Yes. Oh, What's this? The same? same. This one? Fish? Fish. Oh. Okay. Yes. Dalaga na siya, dalaga na. Kaniya mong kung automatic man pero tingala ko lagom. Try na ito try tag Zone Rocks. Zone Rocks, ha! Baka naman. Try na ito ang buwan. Ang mga mancha ba? Manang puti. Okay, mga panlakaw na sa ba? Fuzzy. Sa imi nga ng fuzzy. Quick, paspas. Ang quick, paspas. Ang soak. Kanang huluman. Soak. Ang jeans. Pantalon. Pili jeans. Ama. Ang blanket. Kanang merkado. Este market mo ito. Blanket. Siyempre mga habol. Ang delicates. Muna siya. Kana bitang inyong mga local bitang ng mga pagkaon. Delicacies na ito. Delicates ba? Mga delikado. Na. Muna mga klase kanang dali ra bitaw masilo. Muna mga delikado. Yeah. So, I think fuzzy. Start. How's my pinaksyo? Kaning pinaksyo lami kini ka yung pinahulom-hulom gyud ba? Kanang malaptak gyud no. Wala na, nalagas na. I love it. Kanang pinaslom-aslom mo na paksiw. Paksiw good.
Paksiw, paksiw, paksiw na naman muli. Okay, so dagan pa ko'y labonon. Back to my watching Netflix. Ano lang kinabuhi mga gala? Pero play. Autobots, get ready. Eldest son. Hi, Rusty. Woo! So that's ulo sa baboy, litson paksiw. Sige. Try to eat it. There. Humot. Bisag walay init karon. Lagyan ng downy, baka naman. Anyway, so hopefully this year more content, more sa vlog, more wish na ako hopefully mas dagan pa ko'y makuha ng mga partners para mutabang sa ako. Usagid sa dakong lesson nako pag politician ka, dili pwedeng magsalig lang ka sa imuhang own. May rabatarag na kay own imong resources. Ano ba? So, kailangan mangita kag partners sa legal nga pamaagi, ngita ka og dugang resources. More resources, mas dagan kay matabangan. Mo man actually, dagan mga tao na willing kay mutabang. Ang problema, ang itabang nga ba? Ano ba? The willingness na pero ang imong madonate kung walang-wala ka, di ba? Sa lakto na istorya, lisod kayo mutabang ko, ikaw mismo tabangunon. Agree or disagree? Sa ako lang na. Kung mo disagree mo, then inyo po na. Okay? Medyo dili init karon. Pero i-try na to nga mabulad. Kana mainitan, di mo ulan. Okay, napailayan batch. Tomorrow. Good morning! I have my new haircut. Nagpa-haircut ko gagabi. Wala na ako na videohan. O gihapon, gihapon is sunlight. Pero akong gilaban kagahapon, gihalay na ako karon. Pero murag gihapon sinag ng adlaw. Okay. Our brunch for today is Piniritong Tilapia. Tilapia. Tangan o kanang asin o kanang kan. Then pirito, isda sa takaron pag may time. Pag magpirito kag isda, feeling nimo mas nakabarato ka. Actually dili kay isda mahal. Ang oil karon mahal. Kailangan medyo nag-LPG ka. Mahal gihapon. So sa unang panahon, may kang isda-isda lang sa tarong pinobre. Dili na. Kaysa doon lang isda karon mahal. Ay, Jesus Lord. Okay, human sa tilapia. Kutob. Prito-prito sa ta. Meanwhile,
It's still raining, wala pagyapon, si sunny. Bahok na kayo ang mga nilabhan. I'm with Ella. Iyang buhok, The Lion King. Right. Padaluming SM kay na-realize na mo nga kuan. Wa na mi panudan. Nagkagubotanan may gala sa BPI karong adlaw. Pero kami nga zero balance giver. Wa mi mataranta, zero balance ade. Siya makuha. Manosay nagiday mga nagiday tinugid na hindi na everything happens for a reason. So zero balance ka mo di ay kay mabuti ang mga panahon nga naikalit mo kuha sa imong account o di at least wa sila nakuha, di ba? So nay reason ang tanan. Palusot patani. So anyway, we're going to SM. Wala na, muna yung giingon nga after December, wa na'y tao. May lang yung taog December. Pag wala na ang December, January na, wa na'y tao. Wala may baligya. Wa na'y baligya, hurot na. Ay. Gulayan, ang carrots karon, lipat-lipat na ba, binimog 86 ang kilo. Pero 86 ang tunga, 500 grams. Salig lang kita ginisa mix ani. Garlic powder na po, garlic powder. O kanirang words. Wala na yung balik lain. Ngunyan na tanan. Wala. Wapo ba sa January na rin ka mag-grocery, wa na'y tao. Last mo nang, last no? Nalaog ang amo pila to ako prediction 3,000 imo ha. Pila mo? 6,000 ako 3,000 og ang final ang nabayaran tanan. 9,500. Good for 2 days na kaon. I need to do this, Ella. Boxing station. You're so funny. Oh my god, so funny. Maulan pagyapon nga adlaw. So among mga nilabhan baho na kayo mga igala. Okay. So for this year, ang buhaton nako day every matag human og vlog natay pa prices. Bahalag mga karaan nga gamit nako or kuan bag-o. So kung mo comment mo below, ako na yatag sa iyo. May nalang naa kay sa wagid. Ngita ko nga gamit nako diya nga mga slightly used. Tako naman galing po nindot bag-o mga tag po ko. Ana lang dayon, ha? So mora to guys, pauli na mi. Luto na sa tagpanihapon. See you sa next vlog. Bye.